Lola, lo. Ato ka sana ko sa silong sila si Ken sa TV. Ma, ako tong tabangan sila dito. Ha? Ya, excuse na kami naman. Sige. Wala, sige, sige. Sige doon. Wala ka na sa magsulti. Leo, karon nga anak pa sa sobrang kaguol ang imong kaluha. Ayaw gid una siya paghisguti bahin sa inyong amahan. Kay basta mo ang kaguol nga iyang gibati. Ola, di lang sa kumagisgo ni Papa. Kumuta namin kay si Leia. Kung nakita pa mi sa munting lupa. Josie, si Santino nga ang kuwang ang magtibuok pagbalik ang atong pamilya. Naa pa man lo, Kung man, ang amo ning inahan. Ay, nga ano bang naghisgot ko ba ni adtong inahan mo nga patay naman to? Di ba? Gisultihan na mo ni Santi sa gagmay pa mo nga patay na ang iyong inahan. Ano paghisgot? Mabitaw la. Gagiuhaw mi sa pagmahal sa usa ka inahan. Wa mi makatagamtam og pagmahal sa usa ka inahan. Sukad nakamatgo na mig buot. Wa gyud inahan mo. Ngandi sa gakay. Oh. Lo, dagat na gini atbang sa atong balay. tinuod, dagat na iho. Mo ba? Fispan ka na, iho. Lindot da. Matawag na to nag-atong fishpan ha, ayaw ina nga akong fishpan. Atong tanang fishpan. Ato. Sige, may kayong isuro ito mo sa ubang mga dapit dinis bay. Ang sinati ba nimo pagayo ha? Sige, manulog ha, tutos fishpan. Sige ha? Ay, ala. O ising, Ma'am? naon sa to si Ramil, mura matog naghurumentado? Ug unsa to iyang giingon na hibaw na siya sa tanan? O nagibilanggo ko si Leia sa underground? O bitaw, ma'am. Ibaw na bitaw si Dong Ramil sa tinuod. O kisa mo ang atisulti niya? Si Delia mismo ang mibutyag kaniya nga gibilanggo siya ninyo sa underground. Og mituo si Ramil sa usa ka buang? Ma'am, dili tinuod nga buang si Delia. Nagpabuang-buang lang siya aron pagawason ninyo siya sa underground. Unsa? Tinuod gyud itong giingon ni Ramil. Ha? Giilad lang di ay mi ni Leia? Og unsa tong gisulti niya? Why lucky ang iyang asawa? Ma'am, tinuod man yun ba nga way lucky si Delia? Dinhi mismo ang iyang kaluha katong imong gisuhulan nga mao'y magpakaaron ingnon nga iyang kabit. Si Leo? Si Leo Delfino? Buhi pa siya? Ha? Iyon na pa. Nganong ingon man ni ana imo panguntahan na ma'am, mura man kag nahibo nga buhi si Leo. Awa, ising. Yun na pa. Ano bang ningaw man? Hay man na nagpuyo ng bayan? Wa na si Dailea o si Day Cristil, ma'am. Gikuha na siya dinhi sa iyang kaluha ni Leo. O si Minggoy sad,
mi pauli sa ilang probensya kay may emergency kuno. Murag sunod adlaw pati nga lito mo balik. Mao ba? Unya, si Pauline. Na, wala ko'y ikatubag ni mo bahin ni Miss Pauline, ma'am. Sidura nilang unay pangutana. Sige. Wa giday may imano pagkaiko ang busit na Leo Delfino. Buhi giday siya ug niya nauli na. Si Pauline. Hani magkaha si Pauline. Kinahanglan makalikawas ko din. Dili may mong anhi ko manugda din. Maong mangitagi ko paagi nga makalikawas ko din. Pero ang saon man. Ang saon man. Kadaghan ko musuy kontak niya sa ang phone. Huwag ko niya baga. Nasilag na ako si Leah. Dili siya makahatag og konsiderasyon ako. Nga nahimo ko bangis ngadto niya. Tungod kay mituo ko sa mga butang-butang sa way kaluoy kong inahan. Nagparehas lang si Mami ug si Pauline. Naluoy ba mo sa kuwatawa sa nila pagkiloy sa inyo? Matagang tamang ninyo po ang mga pag-antok o kasakit na inyong gitsingan ninyo! Sorry! Naluoy ba mo niya? Nganga! Nganga! Ikat ka na! Gitabangan nila guba ang among pagpuyo. Mga hayop sila. Mga banyaga! Wa mamatay si Leo Delfino sa hard killer attorney. Buhi pa siya! Able! Able! Ramil! Ramil, unsa ba? Unsa naman sa? Ha? Able, hiyang putahan! No! Hubog ka ha! Nakanungog ka? Mahimo magsulti ta pero diha ka ra sa gawas! Diti ka pasudlon! Dili na maihap sa akong mga tudlo ang imong mga atraso nako. Ug ang labi sakit sa tanan, ang imong paguba sa among kaminyo ni Leah. Ramil! Bukha ang imo mga mata sa kamatuoran! Nga dili mo anay si Leia! Okay! Ang kunat ko! Gibutang-butangan ako siya! Ha! Pero kaya pagpakiglambigit kang Mr. Bart Monticlad! Ha? Butangan
Butang-butang pa na ako! Sa usa ka milyon ni musulti, mami. Milagro nga dunay usa nga tinuod niya na. Ramil! Pagtanan mo papasakit sa akong asawa. Sukad sa unang mga adlaw, nga natipon siya ng bayan. Gisuklian ni Lihaw kabuotan. Gihatagan niya sa tanang pagtahod. Pero unsay mo gibuhat? Unsay mo giganti niya? Gipaantos mo siya. Gibutang-butangan mo og sa. Gilubog buhi sa underground. Gipaantos sa kagutob og kaho. Bisag tagud-taguron ka pa. Dili ka makabayad sa atraso sa akong asawa. Kung gusto kong mahibaw ka, may pasaka ko sa hukumanan ang tanan mong gibuhat sa akong asawa. Magtigay ta sa hukumanan. Birkader versus Birkader! Di man, ina. Huwag na pagkaanak! Gago! Satan, gago! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong